Karon kining mga mensahe karon nga nagisgot nga muning kahayag sa kalibutan si Jesus Kristo nya gibutyag suod pagbasa gibutyag sa gi-reveal siya. Ang tinago nga planos Ginoo yan ang gipadayag, revealed for all. So karon sa ebanghelyo mo niya Epiphany, Griego nga pulong man kini, ingon si Thomas Aquinas, Griego Epiphany, ang revelation, ang pagpadayag nga siya Ginoo sa tanan. Tanan gyud sang Ginoo. Kay namatas kalibutan. Tanan man gyud iyang luwason. Hudiyo dili mga Hudiyo. Asa rig kaning mga tulo ka hari? Of course, asa rig kan di na importante. Apan sa pagsaysayan ni kining mga pulong nga magos umidjay unang term sa Persia. Nya kining Babylonia mo po ni ang hilig sa mga stars, astrology. O kining Arabia muna ang source aning mga bulawan, insinsog, mira. Nana. Nya ang bituon manigayad si ila. Star, palong bilin. Kahayag. Kung imong ihubad ni kahayag ng pagtuo, kita mga Katoliko. Pangutan na nato, nga namang Katoliko man ka, nga namang ikaw, Christian Katolik. Ikaw di malagi ka Muslim. Alang lang ang anamong agdan yun nga Muslim ako mga apuhan, ako mga ginikanan, hindi Muslim po ko. Ako po Katoliko kay Katoliko ako mong kaliwatan. Ang mga ginikanan Katoliko di Katoliko na po mi. Pangitan og ang akong naabdan sa akong pagkatao og akong parents og sila mga Pentecostal di ako bukang Pentecostal po ko. Apa ang tao doon ay desisyon. Di ka namana nimo. Imong namana dito. Ang gustong challenge kino karon nato di lang inherited. It must be with conviction. Conviction and faith. Kung being told kanyag to, karon I have this value nga musimba jud ko. Kay I'm convinced. It's important. Tawag sa akong pagtuo. Conviction eh. Ako ng desire. Di ko pwedeng di makasimba kay hawang vacuum nga kung kinabuhi ko wala. Kung musimbas Ginoo. Was siguro kung nakasakit ang tao or distansya sa lugar or kanang restricted because of COVID-19. Muna ba nag-live streaming, nag-online, nag-zoom. Kana may mga misa sa television. Humag misa kinabuntag, mga alas 5 media, giyog ba na akong TV. Na itong SPD Father na misa siya sa iyang healing mass. Na tulungan kami sa akong nagitanaw sa TV. Si Mina, bukos lang mga refleksyon. Kaya ang kasagos Ginoo na sa mga tao po nga ayang kita. Hasan, with all the insights, definition, and perspective sa mga tao. So muna yung mga isuon nga gi-reveal sa Ginoo. Kita karon, we have this conviction. It is my desire, my longing, my yearning, my wish. Nga ako ginipuy-an. Happy moments, sad moments, mo init man, mo ulan. Matudyo ko. Kay tikangnes pagtuon nako. Nahimon isang usa ka value nako. Dias Ginoo. Di lang ako nasunod, kundi I decided to do it. Many areas akong giadto mission. Panita sa Salapawan, Kimananaw diha na yung mga ata dito nga Father. Pwede ko magpabunyag. Nami lumad faith na mo. Gani, nagtabang mga sa among prayer house, kaya palabot-tawaran. Kung gusto kong magpabunyag sa Katoliko, nga namang pabunyag man ka. Bibo bang ni Katoliko. May pista, may bunyag, may blessing, may kaon. Nga, di lang manganta, magmisa pa yun. Kaon pas Ginoo. Nga imong
Kagikanan di sa malain sa imo. Ako ang personal nga decision, Father. Sige, mandyan ko kaog kanang ongoing pagpahibalo. Kanang katekisis. Ang katekisis, humana sa bunyag. Katekisim mo ni. Ang Baltimore katekisim. Nganong na Diyos. Nani. So, ihatag na sa mga katekista. Kasi sa mga formator. Hantod nga, pabunyag sila. Dahan nisunod. Pabunyag. Mubitong natukod na ng chapel sa San Vicente diha sa Kimananaw. Naapoy Bisaya, Bod. Sa ilang Bisaya, gud sa ila kanang Ilonggo, Cebuano, Bulanon, sa Bisaya sa ila. Abikas Bod sa Santo Niño, Baliti, sa Lapawan, naapoy ito chapel Santo Niño. Mix na sila. May Katoliko, nga yung mga masiktang niya, sila decide nga pamunyag kami. Panangitan o, kaya mo ibinyagan niingon nga ato ko sa balista, ato ko sa Pentecostal, ato ko sa Mormon. Kaya nag-open ako dito kapital nga malindami. Eskwela ako mga bata. O yan desisyon na, ayaw nagpugni. Pero pati mo balik siya. Balik ko sa Katoliko. So may buhaton na, doon ay re-admission. Re-entry. Unya, examine unsa man ang iyang religion. Nung nibalhin naman po sa Katoliko balik, nabikil mong pastor dito, Father, o nabikil ang hilungdan, di na pwede. Kaya mabikil sa Katoliko, bali na paglain. It must be your faith and conviction. Na, I decided freely, with faith in God mo, balik ko sa Katoliko. Munang re-admission. Pwede lang karon, Father, isikod akong lulabi. Pero sa wadi ko na siya badi, kining Pentecostal na sa Bible. Ikaw, Katoliko man ko. Sister, di na ko siya pwede isikol. Ano man, di man siya Katoliko. He cannot appreciate the meaning of the sacrament. Gusto mo ginawa, Father? Mong gusto, di man iya. Pero, pwede ko sa doaw dito, mag-prayer ko sa iya. Abayin ako sa isikol. Una po ang mga puntos. Father, kanang mga wan tuog Ginoo. Kaya kaning mga tulokahari, mga pigan na sila. Wan tuog Ginoo. Maluwas pa na sila, Father. Siyempre, ang garantiya sa kaluwasan na sa simang Katoliko because of the sacraments, windows of the blessing of God, baptism, confirmation, Eucharist, additional sick, penance, Holy Order, reading. Ang Holy Order kay Santo Papa, Obispo, Mapari, Dikon. Of course, maluwas sila. O sa pagya, by goodwill, maayong kabubuton, kaya kaluwasan di man sa exclusive, inclusive, meaning universal, malukpanon kinatibukan. Muna ang term Katolikos, nag-introduce na ni Saint Ignatius of Antioch. Naman si Ignatius of Loyola, Antioch. Diyan napil sa Antioquia, itawag ang mga nagsunod kang Kristo nga mga Katoliko. Na Kristiyanos, muna nga malukpanon. Example, kung doon ay gesture ang tao nga kaila Ginoo, niadto ko sa ilang bukid, sa Father Pauda. Silang Pauda, kanyang kamuti man na. Pikas Kasilo, kamuti kaya pa sa ila. Akong gikaon. Father, tubig. Inagog tubig. Father, welcome sa among balay. Kanang term bito nga, gipainom ka, gipakaon ka, gi-welcome ka as a stranger. Muningon ni Jesus Kristo, ay mong gihimo sa labing, ubus na ko igsuon, gihimo ni mga anak ko. Any action which are really corporal or spiritual works of mercy, it is the call of God. Nakana, basta mawashanan sa atong kaluwasan. Muna mo, uyon kita. Di ta kaluwas kong ligang na ito, kaya di man ta, sa kasala man ta, apan nain ni uyon,
nga si Hesus Kristo. Siya ang nibayad sa itong mga sala. Yatang gitubos. Yatang gitubos. Yan ni uyon ta. Have pity on me, Lord. I am a sinner. Help me. Am I human being and the whole world. Ang whole world, ang world nga pulong kalibutan. Binyo locus of redemption. The other meaning is worldly. Kalibutanon, power, prestige, and the glory, money, pleasure. Posible ang tao ma-divert nga tos kangitnit. Tugod sa mga doksore. Apan kanyang tanan o dunay Diyos ng minisyon, kung sa kining mga nahitabo sa kalibutan niya, ang ginosentro, nindot ka na. Sentro man siya. Pwede ikaw minyo, pare, madre, ulit tao, brother o sister, sentro ang Ginoo. Sentro. Sa atong worship. Ang mga santos, mo'y mutabang na to, sila ang atong mga intercessor. Like Saint John the Baptist. O kisang atong Piton said. Nabi Santa Maria. Pero ang sentro ang Ginoo yun. O si Kristo yun, si Kristo, ang revealed yun sa among langit nun. The final time, He fully revealed His only begotten Son. The fullness, final definitive, His love and mercy offered for the salvation of the whole humanity. Salamat kayo sa three kings, Gaspar, and Sir Baltasar. So, kining spiritual meaning sa Bulawan is kingly. King of the universe, Jesus Christo. Ang insinso, high priest. Ang mira, muna ang preserve sa patay. Kay finally, si Jesus Christo namatay siya. Muna simbulukin sa mira. Balsamar. Kuna ilubong. Ang Diyos na manalangin. Amen. Tilog palihog. Nakato kami sa usa ka Diyos. Ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan